Sikop sa entrapment operation ang duha ka mga lalaki nga midemanda og matud pa 2 million pesos kang Lapu-Lapu City ABC President ug Basak Barangay Captain Daday Chan. Ang detalye sa report ni Luan Merundina. Alauna 27 kagahapon sa Kadlawon, natigayon ang entrapment operation sulod mismo sa Basak Barangay Hall. Wala hinon matataw sa report sa City Intelligence Unit kung sa unsang paagi gipadangat sa mga dinakpan ang ilang pagpanghulga kang Kapitan Daday. Apan lakip sa mga ebidensya nga nasakmit sa kapulisan, gikan sa duha ka mga dinakpan ang ilang mga cellphone, bundles of budol money, uban ang napo ka mga tinuod nga tag 1,000 peso bill o 15 katag 500 peso bill. Kung dili sila tigaan og 2 million is ilang ipagawas ang kaning mga video o photos. Yan, mga totong tanawon ta, mas nindot makastorya ang kaning mga suspect ug unsa gyud ang ilahang gigunitan or unsay tinuod ba gyud nga naa ba gyud sila video or photos against ni Kap Daday. Ang duha ka mga dinakpan, pulos na nag-edad og 29 anyos ug mga mulupyo sa Barangay Agos. Dihang nahinabi sa Balitang Bisdak, ilang giangkon nga nakaila sila ni Kapitan Daday. Apan wa na nila idetalye kung nganong nagkaila sila ni Kapitan Daday. Wala na usab sila mihatag og detalye kung tinuod ba nga giswayan nila pagpangayo og 2 million peso si Kapitan Daday bugti sa mga kasayuran, photos ug videos nga makaguba sa political career niini. I think sa paabot na lang gid mi sa court. If unsa gani ang decision, if unsa ilang proof or kay wala sa jud ko ilain ma-comment bitaw. We're not really sure sa kuan, pero yun, we'll see today pa jud kay this is the first time na nakagawas mi from detention. So, we really don't know what's gonna happen next. Si Kapitan Daday siyang bahin, wa miluwat og pamahayag kabahin ning maong hitabo. Bisan pa man sa mga mensahe nga among gipadaka niya ug wala usab siya sa Barangay Hall dihang among gibisita. Karong hapon, gikatakdang ipaubos sa inquest proceedings ang duha ka mga dinakpan subay sa kasong robbery extortion in relation to cybercrime o grave threats. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.